Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Dili na ikaw ang mubantay din sa Grian, ha? Ako na! Pulihan ta na ka, kitiguang sabga! Ako na mukupo sa tanang kita sa mga sakyanan ni Lolo, sugod ka ng adlaw! Unsa dong ayaw taon dong mag-unsa lang taon ko nga tangdangan ko na mo sa trabaho pero may taon niya akong pangita dong sukat pa sa una dong ayaw taon dong Mauman gani, kinahanglan na kang mupahuway. Kaya tiguang na ka. Ang imo ng mga anak ug apo mo'y pabuhian ni mo. oo ako mahanad taon nga magpabuhi ran taon dong naanad kong manikamot matag adlaw aron makakaon ko Aw, magkanad-anad ka. Sa'yo na na. sayon sa mga sama ni mo dong nga nagsalig ng gapos apuhan nga mahimong dili maghago kay gihungit ng daan ang katigayunan pero sa mga sama na mong pobre dili mi mahimong magparinas ni mo dong katapulan umudawat lag limpyo Unsa to, ha? Unsa to, ha? dong Ha? dong Ay, kung inaana, tiguang nga ka, ha? Kina! Tiguang ka ba ka? Maigo ka sung kumo na! dong Wala yun niya mabili ng ipon mo! Nga pangag na ba na? Hurot yun niya nagkalubo! buhil ang taon ng kilyo na ko dong kilyo Sikilo! Kwilyo ba? Kalang tampit guwang nga ka! Buhi dong Hoy! Pahawa na din hiya! Ayaw na pagbalik og mga adlaw! Kay wala kay balika pa trabaho! Nakasabot! Sultihan ko na ninis kapitan dong Sugi! Hadlok ko matay mo! Sumbong misal kinsa! Kay wa ko mahadlok! Wa ko'y gikahadlok ka na inyong tapita! And now, I pronounce you husband and wife. Kapitan, nakamata na di ka? Kap, Kanina na, nagpaabot na lang ko nga makamata mo. nagpaabot man sa mi ganina pa nga makamata ka. Nakatuog na lang hinoon ko nga nagpasandig ni ma'am sa akong abaga. Nagduka kag maayo ganina. Mao nga gipasandig na lang tika sa akong abaga. Salamat. Banya, Ha? Unsa yung manakap? banya timog kasal. Unsa? Salamat, Kap. At sabihin imong gipaabot lalaki. Hagkin na ang imong asawa. Pwede na, Kap. Sige na. Murag dili man mo sugot, Kap. Bangya dayong kuptiang naong. Dayon hagki ang mga ngabil. Kuptan. Sige, Kap. Piolo. Piolo, ha? Sakyan na nato si Kapitan nga nahimong pari. Sige na, ma'am. Ha? Ato na sakyan. Ma'am. Kadulas yung naong nako. Ma'am. Dili mahimo. Tana, ihato ta na si Kapitan sa ila. Man mo sugot, Kap. Ala, gani. Gilayasan man kasi mong napangasawa. Ay, tana, Kap. Ato sundon. Masig manluo dayon to. O dili ko padulgon. Iyoke. Yoki. Unsa man? Ya, ditubay ka lagi. Dili United Kingdom. Uban ko. Oo, uban yun na. Siyempre. Lain sa kay dili. Uban ko ninyong madog. Ay, ayaw. Uban ka na mo sa pagpauli sa inyo. Lain sa kay kamera. Ikaw maya mo ihatod. Okay, let's go. Tala. Ma'am, kuha kami. Kamay na lang tayo. Og madaan ako siyang binuang ganina. Ma'am. Doon na kayo yung naong nako.
kagwapo yun niya. Ma'am! Bahala na. Dili ko mulingi. Maguna kog lakaw nila. Ma'am! Agoy! Kapitan? Kapon sa nahita po. Ha? Nadagma si Kapitan, ma'am! Unsa? Kap! Dali ka! Oh, gunit ako ka, para nga, makabarog ka. Lagi. Tata, bitaw, tata, dali. Kasakit akong tuhod. gunit. At sakit niya din ako magkalakaw. Di na ta makagukod sa mga asawa nga miyon naglakaw. Okay na, Kap. Baho na lang, ka. Dali. Sakay sa kong buko-buko, be. Dali. Kapit. Dali. Kana. Okay na. Sige na. Ya, pangumutog taron, ha, kay mular ka na tayo, ha? Kamalipayo ni Kapitan. Kabuutan gid sa mga tiguwang, uy. Kung sama pa lang unta niya kabuutan si Paulo. Dili unta mi magkalagyo karon. Ay. Unsaon ko ba sa paglikay? Nga dili mahugang akong pagbati niya. Kung makita ko niya ang panagway ni Paulo. Og nakita ko niya ang kalidad sa usa ka lalaki nga akong gipangita. Alina, ma'am! Ma'am, alina! Alina! Sakay ka, ma'am! May bakante pa? Oh! Duag pa kayo nga kung kasing-kasing, ma'am! Paigo lagi ka! Sakay na! Busog na ka, Kap? BN. BN? Sama na? Busog na. MH? Alam, ito ba'y. Unsa man na. May hinoon. Makabusog yun, no? Kung si ma'am ang muluto, no? Lami pangasaon? Si kinsa man. Si ma'am. Kining apo ni Dora. Kapitan, UDM. UDN? Sama na? Uyab di mo. Ingon ka ganina na... Oy, pagtarong piyolo ha. Basin og talagon ko sa apuhan ining bataan kung magtinunto ka. Ayaw ka balakalo. Kung sugto na ko tinuod ni ma'am, bisan gamay, wa ko'y plano nga magbinuang. Bisag sa damgo lang. Ay, Char. Mayo kun mao. Lagi. Oh. Tarong malagi ka, ikasulti karon, Kap. Kano siya mo kumuha magtarong di ay? Tinunto di ha? Si Kapitan. Ay, naman si Putinsiano. Wala ba sab mo uli? Ay, o sabayangay kong buhaton. Aron mabuta ni ganing bata. Inihap na lang ang yakong mga adlaw ning kalibutan na. O nabalaka kay ko alang niya. Kap, Kapitan. Ay, mahimo bang makangyo ninyo? Unsa ka na, Kap? Kunwa na niya ko. Mahimo bang tabangan ninyo si Putinsiano? lisura naging tuliron anang apo ni mo, Kap. Gahi na kay na, kung nakahoy pa na, guod na na. Nakagusto nga kung apo ni mo, Inday. Kung pananglit, mawa na unya ko. Ug sugto ni mo siya. Tingali og matarong na siya. Di ko musugot, Kap. Inday ka? Dodong man ka? Ano ikaw may hindi mo sagot? Dinis, ibilin ko ni mo sa Putinsiano, nga ba? Di lagi mahimo, Kap. Di lagi kay gibinlan. Di man kaya akong gibinlan ba? Si Dinis lagi. Daot sa pagkakatribido ba niyo mo? Ay, pauli na sinyo kaw. Gipangita ka ng CDs ron. Hindi ko unya na ko uli. Pasig butando pa niya ni si ma'am. Okay, mudando. O sa may na. Musugot siya ni Potensyano. UM! Sama na? Unyag mo sugot. Ha? O sa may na, ha? Ako. O sa may na, ni mo? Bitaw! Oh. Unsa na na akong sugton ko ni ma'am, ha? You know? Diyos, Brida, uy.
Hi, Denise. Hi, Lo! Eh? Butaan na yun din mo, Lo. Bisan, himat yun na ka. Ako pagyapon ang imong ginahuna. Salamat, Kilo, salamat. Eh? Denise, gibilin ako ni Lolo nimo, ha? Dili na ka mahimong mudawat og laing lalaki sa imong kinabuhi. Ako na lang. Gibuya na ta ni Lolo. Inig kamatay niya, magpakasal na ta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!